Wayay, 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 mga bay, pagbantay sa COVID aron di ka mamatay. COVID, wala pa mo uli, balik dito sa China. Nganuman kay daghan pang mga lugar nga wala pa makakwarta. Asaman Hastilan ning kalibutan na ni samot kalibok tungod aning virus gikan squawk ni tata made in China hangtod karon kay perti pang sikata daghan nagyaw-yaw kay perti lisura wa nay makaon dili papagawson bisan ra gisip-on i-quarantine dayon hasta panaligsan COVID pasanginlan aron walay mabayran ang mga hingtungdan pag anlo pa hospital na bulahan hasta ang doktor syempre mapiskan di sad palupik ang mga politisyan kay kung dunay hinabang ilasang himulbulan nakupot sa budget maoy na adunahan kay sabi na hinay syempre kinadak-an ayaw lang kasuko kung ikaw natamaan joke rani oy lingaw-lingaw tang tanan kay kining kantaha wala gyoy kapuslanan kung makadungog ka mura kag maingang ha bitaw no mura sa katuuhan. COVID ayaw sa uli wa pa ang uban ka kwarta. Kinsaman DOH og hospital maoy dako og Nganuman Astang paita ning hitabua na anapod version to ni ining bayrusa kanus abama human ning problema ha labo pa sa salida daghan kontrabida nyo normal maoy giingon nila abnormal man ni makaulbo sa kaspa ang mga katawhan kay gipanghadlok puyo sa balay sa kagutom ti urok naglisod na gani sa kapobrehon kining mga kurakot gisamutan hinuon magabaan ragyod mo puhon-puhon mga nang ukwarta sa imperno sunugon salig lang yun ta sa atong Ginoo ug patuo lang ta sa atong gobyerno kay sa eleksyon maelisan ra na sila mabalik ra sa normal tanan kung wa na sila busa man nag-uyab di lang sa magkita-kita kay kung wa nay COVID unlimited bika-bika tibuok kalibutan apektado ani nga sakit pero ang gipasanginlan kay mga kwakit. COVID wala pa mo uli balik dito sa China. Nganuman kay daghan pang mga lugar nga wala pa makakwarta. Asaman COVID wala pa mo uli balik dito sa China. Nganuman kay daghan pang mga lugar nga wala pa makakwarta. Asaman COVID ayaw sa uli wa pa ang uban ka kwarta. Kinsaman DOH og hospital maoy dako og Nganuman